Hapon sa tanan, nanapod kita sa light them with my word, ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko. Modiretso kita sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 5, versikulo 1 hangtod sa 12. Sa versikulo 1, sa pagkakita ni Jesus sa katauhan, mitunga siya sa bungtod o milingkod diha didto. Si Jesus niadto sa bukid pagkakita niya sa kadaghan nga mga tawo ug nagalingkod dito sa bungtod ug nanudlo. Kani sumala subod sa balaang kasulatan sa kananang daang kasulatan. Makita nato si Moises nga nagtudlo usab og misaka dito sa bukid og gidawat niya ang balaod og naglingkod siya og nanudlo. Dire si Jesus misaka siya dili sa pagdawat sa balaod apan siya mismo ang ihang gitudlo, ang iyang kaugalingon. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinunan o gitudluan niya sila nining musunod. Si Jesus sugod pinagi sa primary nga teaching niya mao ang pagkabulahanon or beatitude. So unsa man ni ang beatitudo sa Latin mao ang happy or blessed or fortunate or lucky or touched by God, no? Kanana ang bulahanon sa Bisaya usara, but sa in English daghang kayo happy, blessed, fortunate or lucky, no? Or touched by God. Ang atong pagsabot mo kini, no? Kay gikan man ni sa Latin, sa Griego makita po nato ni ang blessed, happy and lucky kanana ang nagpasabot o kanana ang makarios sa Griego, no? Blessed are the poor in spirit, kung ato ang tanahon bulahan katong kanana ang pobre sa espirituhanon, or sa in English kung atong gamiton mahimo gyapon nga lucky you are if you are kana poor in spirit, no? Kanana hantod karon ang mga Hudiyo nagpadayon gyapon sa ilang pagkamasinubtanon o kanang mapaubsanon diha sa Ginoo kay nakita nila ang ilang pagkamakasasala kay una-unaon magunimo upat ka kanang centuries, no? 400 years wala sila propeta, walay nagpahimangno nila, walay nagbadlong kanila. Dire si Jesus naghatag kanato o ganana ang naunta ang iyang panghinaot sa atong tanan nga kita unta, no? Kita unta nga magpadayon sa atong pagabulahan, magpadayon kita sa ato ang panginabuhi nga Dios nun o mahadlokon sa Ginoo. Kani nga ebanghelyo, brothers and sisters, mao ang Sermon on the Mount, no? Mao ni ang kanang pinakauyukan nga pagtudlo ni Jesus nga iyang padayag kanato ang unsa bagyod ka mahinungdanon ang kanang ato ang mga attitude or ato mga batasan diha sa gingharian sa langit, no? Kay dili magid ta madawat og ato mga batasan wala diha masubay o unsay gikinahanglan diha sa mga batasan dito sa iyang gingharian sa langit. So unsay tinuod sa ato ang kinabuhi nga mo'y kanang kasuguan sa Ginoo para kanato ug unsa kani maka-relate, no? Tandi diha sa ato ang katapusan nga panginabuhi o makatandi diha sa unsa magyud ang kahulugan sa kinabuhi
unsa man gyud ang kaluwasan nato. So nagkinahanglan kita mga attitude, nagkinahanglan kita nga ang ato ang mga batasan, no? Atong pagausban para kita masubay diha sa kabubuton sa Ginoo. Dili man gyud ang atong tinguha ug atong lunging nga kumpleto gyud nga kanang kalipay diri sa kalibutan. Kay ang tinuod nga kalipay tuwa man gyud dito sa langit, no? Dili man gyud nato ma-acquire, dili na gayud nato maangkon. Ang tinuod nga kalipay dinhi kay ang kalipay nga ihatag nato iganti sa Ginoo dito man gyud sa kaluwasan sa langit. So ang Ginoo nag-offer kanato nga ang dako nga posible nga kani mahitabo nga ang Ginoo diri sa yuta pa lang, diri pa lang sa kalibutan pa lang, tagaan kita niya og kanana ang abunda gyud nga kalipay o kamaya o kini nagasunod kita sa Ginoo para sigurado kita sa gingharian dayon nga iyang itanyag o iyang iganti kanato. Makita nito sa Juan Kapitulo 10 versikulo 10, no? Kaning walay katapusan nga pagkalipay, walay katapusan nga pagmaya kung nakita sa Ginoo. But kinahanglan magpuyo kita abunda sa ato ang kinabuhi, sumala sa ato ang Ginoo. Nagaingon do sa bersikulo 10, apan ang kawatan moanhi aron lamang pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo sa kinabuhing madagayaon. Mo man niya tuyo kinabuhing madagayaon. Dili kita magpangalingla, no, sa kawatan. Kinsa man kawatan ang Satanas, ang kinsa kawatan ang kanang mga daontang espiritu nga kanunay gapangawat kanato sa ato ang mayong gawi unta gipatay kita sa sala o gilaglag kita niya nan magbantay gayud kita nga madagayaon gayud, abunda gayud ang ato ang kinabuhi kung kita musunod lang kita sa kabubuton sa Ginoo with proper attitude, with proper beatitude o kabulahanan nini sa kalibutan. So mo kita unsa maning mga kabulahanan sa kinabuhi, unsa maning mga beatitude, no? Sa verse 3 yung siya bulahan ang miila sa ila nga kabus sila sa mga butang nga espirituhanon kay maangkon nila ang paghari sa Dios. So meaning ang ato ang dayang kinabuhi, ang Ginoo maghari, ang Ginoo mugiha kanato, ang Ginoo mo puyo diri sa ato ang kinabuhi siya maghari. Kung moangkon lang kita nga naa kitay kasalanan ug naa kitay kahuyang, naa kitay mga butang nga dili nato mahimo kung kita lang ug nakita ni nato ang ato ang kahuyang ug ato kaning ang kunon ug ato kining kanana ang ihanyag sa Ginoo nga tabangi ko ani Ginoo ug mapa-ubsanon gayud sama sa batang Hesus sama sa Santo Niño nga dili gay kita mahitabo og wala diha ang Ginoo kay dili gyud nato mahimo, no? Tultulon gayud, giyahan gayud kita kay strong gayud ang naa nagpalibot kanato nga mga yawanon nga paglinla o kanang ato ang pagkuan nila tintal kanato. So brothers and sisters, sa bersikulo 4 iyon siya bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios, no? Katong nagsubo karon kay nabugatan sa ilahang mga pagsulay sa kinabuhi, nagsubo karon kay masakiton sila, naa sila sa kawadon, naa sila sa mga daghan nga mga pag-abuso kanila o pagbugal nila ang uban gani wala sila dawata dinhi sa kalibutan. Munang nag-antos gayud sila ug maayo. But ingon ang Ginoo bulahan kung malaho tayon kamo nga naa kamo sa Ginoo, nagsalig kamo sa Ginoo sa inyong sakit kapait sa kinabuhi. Ang Ginoo ra inyong gisaligan o bulahan kamo kay maglipay kamo unya dito sa langit
kay wala na dito ang kasakitan, wala na dito ang kapobrehon, wala na dito, brothers and sisters, ang uban ba ang pag-antos, no? Lipayon kamo niya. Brothers and sisters, sa versikulo 5, ingon siya nga, bulahan ang mapaubsanon kay maila ang tibuok nga yuta. Mapaubsanon, no? Kana na ang, kung sa in English pa ni meat, no? So, kanini nga batasan, brothers and sisters, hindi na niya mga Hudiyo nga bulahan katong nagpailob lang, nagpasinsya lang sa mga butang na diha sa ilang palibot, kay maila ra ang kanana ang yuta, maila ra ang tibuok nga yuta, maila ra ang gingharian sa langit, maila ra, brothers and sisters, kay nga naman nag-anto sila, but pasinsyoso sila, o ilahang gihimo nga kalipay o kamaya pinagi ni Kristo sa ilahang pag-antos, kay dili gayud mahitabo ang ilang pag-antos ug wala diha ang ato ang Ginoo nga nagtabang kanila, nga nagpaluyo kanila, walay interior nga kalinaw sa ilang kinabuhi, ug siya nga bulahan kay mainyo gyud ang yuta dito sa gingharian sa langit, no? Brothers and sisters, makaangkon yun ta sa ato ang kaugalingong mga mansyon dito. Dili lang yuta, mansyon pa yun, no? So, sa versikulo 6, bulahan kadtong naningkamot, pagtuman sa kabuton sa Dios kay tagbahon niya sila, no? Tagbahon, no? So, unsa man ni ang pasabot nga tagbahon, matagbaw gyud ka, do? Masatisfied gyud ka, no? Bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton. Unsay kabubuton sa Ginoo sa ato, no? Magminatarong gyud ta, magatiman gyud ta sa katong mga kabus, katong wala gayod diha gilupigan, kinahanglan muhata gayod kita sa ilap pod, o ganang atong kinataan para sila pod matagaan sa ato pod nga pagtabang kanila, o bulahan kato nga nagtuman sa kabubuton sa Ginoo sa pagtabang sa uban, kay diha ang atong kaayo, brothers and sisters, atong mapadayag diha sa pagtabang, kay kita mismo tagbaon gyud ta, no? Usahay magantos ta, kay tungod sa kawadon na gyapon kita nahatag, no? Kay ingon sa Pisipito, nobody is so poor with nothing to give, and nobody is so rich with nothing to receive, no? Espirituhanon man gyud ang kinahanglan nato nga ato ang matagbawan. So brothers and sisters, tagbawon gyud ta sa Ginoo nini mga butanga. And sa versikulo 7, ingon siya, bulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Ginoo. So brothers and sisters, ako gikaluyan sa Ginoo. Ang akong kaluoy sa Ginoo nga iyang gihatag kanako, dili lang maangkon ako ra. Pag human naluoy ang Ginoo sa ako, gitabangan ko sa Ginoo, ako ra day na, dili. Ang kaluoy sa Ginoo ako pong ipaabot sa uban, nga maluluyon po ko sa uban. Kung naluoy ang Ginoo, gitabangan ko niya, gitagaan ko niya, o kanana ang kabtangan, o gitagaan ko niya og grasya sa panalapi bagaron, gitabangan ko niya sa akong oras sa pagtabang, ako po na igahin sa uban. Sumuna siya ang pasabutan na nga, kung ikaw kanana ang gikinahanglan nimo ang kanana pagkamaluluyon sa Ginoo, kinahanglan imo pong ihatag kana sa uban para magkanunay ang pagka merciful, pagka kanana ang kanang maluluyon sa Ginoo diha kanimo. Sa versikulo 8, yun siya, bulahan ang putli sa kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ko no ang kaputli sa kasing-kasing. Sa maning kaputli sa kasing-kasing, nakadumdum ko sa mga Hiswita, yun siya nga finding God in all things, no?
makita kuno nimo ang Ginoo sa tanan. Sa tanan mga butang, sa tanan nga sitwasyon, sa tanan nga kananaang mga buluhaton nato diri sa kalibutan, makita nato ang Ginoo. Provided that nagtuman ka sa kabuton sa Ginoo og putli ang imong kasing-kasing, ang imong intensyon pure, brothers and sisters. Makita nimo ang hunahuna sa Ginoo. Makita nimo ang kasing-kasing sa Ginoo, ang pagbati sa Ginoo. Makita nimo ang kamot sa Ginoo. Makita nimo, brothers and sisters, giunsa niya pag-atiman ang imuhang isikataw o giunsa ni sa Ginoo pag-atiman ka. So kung recipient ka sa pag-atiman sa Ginoo, then ikaw makasinati na aday Ginoo. O makasinati ka sa kaayo sa Ginoo nga iyang giatiman kanimo, dan kana pod imo pong atimanon ang imong isikataw, para ang imong isikataw makakita pinaagi sa imo ang tabang ang pag-atiman sa Ginoo. Kay ngano man putli man ang ato ang tinguha, dili man pamulitiko ang atong tinguha, dili man ang pasiatab, pagkagarbuso, pag-angkon sa dili imo nga kalihukan. Lihok na sa Ginoo, putli ka, igo ka lang nga nagtrabaho. Steward ka lang, maayo nga steward para sa uban. So brothers and sisters, sa versikulo 9, bulahan ang naningkamot ug nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga ihang mga anak. Bulahan kuno katong dili troublemaker sa gingharian sa Ginoo, sa katawhan sa Ginoo, o sa komunidad sa Ginoo, o sa pamilya sa Ginoo. Kay kung dili gani ka masupilon, dili ikaw troublemaker, nan ikaw anak sa Dios, no? Sa imuhang pagka-anak sa Dios, kay peacemaker ikaw ang bridge, ikaw ang tulay sa kalinaw, no? O ang kalinaw wala man magpasabot nga absent sa kanang conflict o walay kagubot. Dili man ingon ana. Ang imong mindset, imong kasing-kasing, imong pagpaambit o imong attitude, imong batasan, malinawon o makita ikaw, makita sa Ginoo, makita sa ubang tao nga ikaw malinawon, brothers and sisters, ug sila makakita og modelo sa kalinaw diha sa imo, diha sa community, diha sa atong parokya, ug ikaw anak sa Dios. Mahimong anak sa Dios, ikaw tinuod o tiunay nga anak sa Dios. So brothers and sisters, mo na makita nato sa Juan, unang sulat kang Juan, kapitulo 3, versikulo 1, palandunga ninyo unsa ko kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios, ug mao gayud kana kita ang hinungdan nganong wala makaila kanato ang kalibutan, mao nga wala kini makaila sa Dios. Mo na usahay sa imuhang binuhatan nga kuan ikaw kananaang baka peacemaker, no? Naghatag og kanang kahiusahan, ang katuyuan nimo nga naay panagdait sa uban, nandili man usahay ang kananaang pamaagi sa kalibutan, usahay ilang baby ayon ikaw og dili nila, brothers and sisters, ilhon ang imong binuhatan. Ingon siya nga, kay dili man sila o wala man sila makaila sa Dios, wala sila makibalo usay binuhatan sa Dios. Ang binuhatan sa Dios mao ang panagdait sa tanan, pagpakatao sa Ginoo. Glory to God in the highest, and peace to all people
of goodwill. So kung maayong kabubuton, kalinaw sa tanan, ang kaniyang ubang mga tao nga dili may kabubuton, kasuko, kalagot, but magpadayon kita para mahimo kitang mga modelo, brothers and sisters, no? Sa versikulo 10, siya, blessed are those who are persecuted for righteousness' sake. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay mahisakop sila sa paghari sa Dios, no? Sa ato ang pagka-peacemaker day, sa atong pagkananaang gahatag, brothers and sisters, nga o kananaang panagdait sa tanan, no? Goodwill sa tanan. Kita day makaangkon diha sa paghari sa Dios, mahisakop, no? We will be included in the community of God. We will be included, brothers and sisters, sa iyahang komunidad, dito sa langit, nga kananaang siya ang maghari kanatong tanan, siya ang atong kanang hari, o siya ang magdumala kanatong tanan. Sa versikulo 11, bulahan kamo kun biayon og daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako, no? Wala pa gyud matagbaw, no? ang daotang nga kalihukan o si Satanas, butang-butangan pa gyud ta tungod sa atong ginabuhat o tungod sa atong pagabulahan, kay nagtamot kita sa Ginoo, nagsunod kita sa Ginoo, ang kabubuton sa Ginoo atong gipatunhay, pobre kita sa ato ang espirituhanon, nagpaubos kita, kanana ang nagpromote kita panagdait sa tanan, malinawon kita, masinubtanon kita, pasensyoso kita, uguban nga mga attitude atong ginabuhat. Unsay gibalos, bugal-bugalan kita, no? Bugal-bugalan tao, daog-daogon kita, no? Iharas kita, isya bulahan katong gipangharas. Dili kita mahadlok, kay naa ang Ginoo kanunay nga kananang nagtabang kanato, nagpalayo kanato. Kay of course ang atong kayuhan nga atong ginabuhat, ang beatitude, ang attitude atong ginabuhat, dili magyud iya sa kalibutan. Mao na gitawag contradiction man gyud ni. Sukwahi man gyud ni sa buluhaton sa kalibutan. Nan expect na gyud nga i-reject ka, biayon ka, dili ka i-appeal, dili ka miguhon, kay wala ka magsunod sa SOP, no? Imbes nga ikaw nga Diyos noon, ikaw nagbuhat sa matarong, ikaw na no'y abnormal. Normal na no na ang mga hinangal nga ginabuhat. Brothers and sisters, paglipay sa verse 12, no? O pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Unsa man ang dako nga ganti ang kinabuhing dayon, ang kaluwasan, brothers and sisters, no? So kung ato aning tapuson sa Lucas kapitulo 6 versikulo 45, mo ni nagaingon, ang maayong tao magsultig maayo gikan sa maayong mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dawtan magbuhat og dawtan gikan sa mangilad nga mga butang sa anaa sa iyang kasing-kasing. Kay kung unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mausab ang iyang isulti. So bantayan yun na nato atong isulti, bantayan yun nato atong lihok, bantayan yun nato, brothers and sisters, ang tanan atong buluhaton. Kay kana nagsumikad gayon diha sa ato ang kasing-kasing. Ang atong attitude gikan gayud sa ato ang kasing-kasing. Salamat kayo, brothers and sisters, ug maayong hapon sa tanan. Light them with my word, ang kinabuhi, ang pagpaambit sa kinabuhi sa layko. Salamat ug maayong hapon sa tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.